Reme. Ay, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa miyong alagad si Kangin Antefon Morales and then my partner sa nako diri si Randy Tayan. Kung ako ang basulti ng asap kita always say a prayer mga kaisunan. Importante ang itong pagpanalangin labaw sa tanan sa itong labang magkagahom. Thank you kay Lord sa mong yata ka na mong grasya. Matagalaw. Thank you kayo. Ug nga mong hangyo kanimo ang kalinaw sa tibok kalibutan ug sa mga tao. Thank you Lord, thank you. Sa grasya ng imong yata ka na mo. O kung ka na nga ito bangon at ang suwatan po, no? Pinadahakin is usak ka, babae, nga mapatawag lang sa nga Tutsi. Ikibuatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong sender si Tutsi. Usa ka pulis ang akong bana nga may pagkahambugero. Mag-inisog kunuhay kay pulis pero talawan na yung giahak. Nagipog ko kung ano na pulis ni siya, uy. Pero araw inyo yung masabta na akong istorya, no? Ing anion ko ano is pagsugod. Katahon ko ning kanta sa kong amigo nga pulis be. Si Gili Dilmar, amigo to kong pulis karon. Ni Milarga Saudi ang kanta sa gabi. Ano yan? Ang dalaga kong gulang na ang iyang papa nagayaya sa kalipay karon inayran way lunok naguga na lamang magmahay ka man una nang naiwit ka nagyud sa buhilaman sa taas nga budbud ni tatay kalipay sa gabi nga tanan isalikway ka ng imong pagsalimuan kay atong humpayon ang imong kagulanan tanawa si tatay naghigda sa lantay si tatay dula o kunya pagudbud mong deha kinira ba si nanay ko may along sa paa apit sa ibabaw aduna usab siya'y dakong samad uyon ang iyang porma daw naigo sa atsa nakakita siyang karambula ug sa ubos Salamat kay nahuman nagkitaw ka. Bando man. Nagsika lang yung kanta diha. Wala kay duty? Iyo po na po na mga relax sa tawag ng trabaho. Kada kong trabaho, kinahanglan sa tagpahuway, kinahanglan sa tag-igong resistensya. Di ba basta-basta trabaho sa usa ka pulis taon, you know na. Ilom di ay, you know. Paglaban na nga to. Ha? Paita. Pahuway nga nita. Kung doon natin igo ko sa laban. Kaya nagkapahuway naman ka. Unsa pa magkipaabot mo? Nagkatakanta naman ka. Humanatatan pa paglaba. Ayos, tinuod katakanta ko. Akong gi-enhance ang ako ang voice quality. Ilom di ay. Bisag mo rin na imong tingog. I-enhance pag yun mo. Oh, paglaban na dito kay mangumpra pa ko. Oh, lagi. Igong sa kong igong ko subi kay bida. Imuro kong giluya gabi. Grabe ka. Hala no, naluya ka ato. Usa ra ka raw, naluya ka. Usak raw? Usak raw, naluya ka? Saba, oy! Ning kamo to may kagimo. Naluya pa ka atong gabiha gumuyahan mo. Oh, ako man sa gilan. Ikay na ning kamo tragi mo oy, probida. Mabita mo tingog ko gusto taon. Puna na to orang gabi. Tuluon to crowd. Sus ka but-but Ay pa kamo to imo ha. Ay, hunahuna lang kad ako nimo. Ikaw ba? Lang. Ako maluya ng imo. Mabaw mga am kadali ta kay mangluod. Paglaban na dito, mas tuya ni Mauro. Sa wahay. O lagi. Kuskus piga. Ay, pay. Pulis tayo niya hibon mo itong labandiro. Ay, paita biyan. Mando! Ah! Pagdali ni Mando! Oy, Tintin, maroon ako maroon silingang nga bata. Noy! Dara ko sa iyo na, Tintin! Noy, Mando, pagdali, Noy. Kay, Nay, nagurumentaro sa eskina, Noy. Pagdali, dayon! Aha, ha? Nay, nagurumentaro sa eskina. Iso tayo. Asa ko na ka. Asa na ka na ang sandik, Noy. Papasagdi lang na, diba? Mapulaan na na. Pulis ko ka ni Mando. Imo ginang atuon. Para ba dito silang tutsi? Kisa, Tutski? Imong asawa, God. Wala pa sila sa imong asawa. Has, Tutski! Itang ano taon? Mamumpra mo rin to si Tutski na tuwa siya dito? Ato dayon, Noy. Pulis ko ka, God. Isugod Ay, ka. isugo yan, matra. Nagumilitado ni siya, be. Arebe! O, lagi, ato dayon. Kinsa isog niya? Huwag ka usan ng isog niya. Gusto mong patay? Kinsa isog? Gawa siya, kinsa isog niya. Hala, nana si Mando Pulis. Pagyadan ninyo, pagyadan ninyo. Sige, sibog po. Bebe, ay mo padol niya. Pagya ko.
Pagkada yun! Di ako. Si Mando Pulis. Salamat. Nagi Pulis. Patay ko ni Kormintado. Asa yung mitado ba? Asa? Patay Asa ng litseng dako? Patay ni Ala, Pulis ni. kana ba noy ni? Kinsay na kurmitado? Kana noy mando, kana nga sa dapli, nag-inom og tubig. Nag-inom og tubig, hughug ba? Kadang piso. Bida, no? Yan mga try, inom pagtubig. Hindi na maawi mo doon, wala ako rebala ni. Hoy, ikaw! Merkado ka! Oh, ano man? Patigbas ka? Uy, bida siya. Patigbas ka? Ay, ayaw ko piyansa ni Mando. Ay, kaya ba kayo na iyang pinuti? Nung konsulta yung dag, pinuti, bida sa di mo eh. Kaya na ni mo ni Mando. Hindi ahak na, mura yung kakuyapon Wala, mo. wala na sa paingon na to ni Mando. Sabat ako ni Mando. Ay, kubiyain ay, dahak ba gibiyahan, balor ko? Hoy, sama ka? Ha? Ha? Palaga? Ha? Woy, palag. Palag ka ba? Isa rin yung palag ko. Usama ka? Pulis ka? Oo, pulis ako ko. Pwede pulis. Unsa man, ha? Unsa man? Kuan, di off rin ako, di off. Marikat! Guys! Bida mag-gisi na yung uniforme na Wag po'y labo ito mag-isi na. Usama man, dakpon ko ni mo, ha? Dakpon ko ni mo! Lingon na ikaw! Lagi, ha? Tarong, ha? Ay, masama tayo na. Doay itar ba taon na nabag-umay? Dito masamban ka lang. Maputong ang uri mo, ni. Bida sa dinoon, ginuon ko, kakuyapo naman dinoon ko. Boy, ina akong baya! Uy! Ako Day? kuyapan ka lagi, Day? mayroon mo. Ito si Kigang. Pusasin tayo na! May kinakuyapan ba na? Pusasin tayo ninyo! Recorded by X Thunder Gaming. Sa iluwa daw ko, sir. Gadalan ko sa akong problema. Opi, ito ko kuyapin mong kanahan na ka. Kaul ko kindi kay saka akong kabuhi. Samar mo gamay, oh. Tawa. Asa samad ni mo, sir? Kini! Kini! Wa man lagi. Hindi ay, ha? Iban-iran mo kalina na ako, trawa! Ikaw kanahan na ka? Patyon ko dito sa libiyos, ha? Teka, liro ay, Aray, sa iluwa daw ko, sir. Nadalan ko sa akong problema. Kung na naglagot ko. Sa problema? Pag nagurmentado ko. Anong komentado mo ka sa problema niyo? Wa mo patirtira sa akong asawa gabi ikot. Dili ka masisiro yung komentado ka, probita sa mga, Aray, sir. Sakit pa, sir. Ay. Ikaw may nili patirtira sa lalim ba? hindi ka masisiro yung mga sawa pagitagdain na nagkaroon ninyo, ha? Wa naman kayo mga buring ko, sir. Quarantine. Makulit ka sa inyong mata, 40 taon, wala may COVID. Naon lang nimo nga, ang nabiling COVID, imuhan lang naon. Mando. Day. Dali na, mangulit na ta. Kaniyo, day, tinawag ko ni kanahang dako. Dali na lagi ba? Bida sa di mo. Surti ka, nanda ako kasawa. Wapa, pulis ko! Bida, ay kung ing na ito sunod, ha? Kamot ka, ayaw, ha? Oo, sir. Ingon anak katalawan ng akong bana nga usa ka pulis. Ako na lay mauwaw kay usahay makadungog kog istorya nga ako kunong bana pulis unta pero puting itlog. Mga usa kay dayon anak dito mi sa pier, may gihatod mi nga usa sa among suod kaayo, among gipasakay og barko ang among kaila. Unya. Bye Lenny, balik-balik niya ha. Bye-bye, amping mo. Talagang hinit kayo, duty, braba ko. Oo, laki-laki, tada. Ay, ala, naay nagpagkay. Unsa ko no? Naunsa ron? Nagkagubot ng mga tao, ano na? Hala, malutan awa. May nagsukbagay ay. Hala, may nagsukbagay. Sukbagay ka. Talaga, tuwa na yun, pulis ko ka. Kara ka nang magdal ko kagawas gang. Hindi ko masilbi anak gang. Sa di magsabi, pulis ka. May panumpaan ka. Ato uwang nga. Ato katalawan ni mo, oy. Sagdilan sila ka, mahumadro na. Say ba kuman? Lakaw ato uwang nga to kay pulis ka para isa ka ng ranggo ni mo. Lakaw na yun. Bundang na sila ka, bundang na. Ayaw lang ka. Hindi mo man uy. Ako yung Ay, uwang. ay, magay ka. Hindi mo anto dito. O talawan man ka. Pulis manunta ka. Pulis itlog. Sige, sige, ito. Ako talawan niya. Awar mo ito, di ka. Di alam ka. Ta, naisoy kang hanggawa ka. Oh, uy, may balik ang pinahan. Hoy! Balik pa to ba makakaabot dito? Kuhan kining. Ang nagsigig din na yung kay day. Ang katulong mga kontrol. Dagat. Ha? Unya! Nakinagas tubig. Nanagat ang duha. Ha? Tapos dagat. Nikop na ito. Wala ko nabot, anak. Sa Coast Guard, anak. Kakito sa Coast Guard! Ako
Ako'y nakonsumisyon sa kong bana, nauwaw kay ko aning iyang kabuang. Ug gusto na kong parisayno na lang siya sa pagkapulis kay mauwaw man ko sa mga sulti-sulti sa mga tao. Nga pulis kuno pero way ayo talawan, barug ray gaayo. May lang mo dawat og sweldo. Ug tungod sa akong kakonsumisyon, murag nasakit ko, mao nagpatan-aw kog mananambal nga amo ra sang silingan. Unya, Oy, Sir Armando. Mandoy ko, Mando. Mando, ang pulis nga po tig-itlog. ano man do? Hastang albularyo nahibaw na nga puti kag itlog. Ay, tuwa na ako kay chismis na. Iyo sa may ato, ha? Magpatambal ka man to. Ay, ako asawa ko. Dili ako. Ako ang asawa. Oo ba? Mrs. Sa may problema na to. Kuan lagi ko, kini akong insomnia. Ay, insomnia? Nga na insomnia man ka? Di man ko makatug. Ingko. Nga di ka man makatog? Sige ko na una sa problema. Sa may imong problema, ha? Kini akong sakit ka ng ingko, kining insomnia. Nga na insomnia ka man? Wala kay ko itog. Ano ang magkatog? Tungod sa pagsina ko kunahon sa problema. Sa may problema ni mo? Kini lagi akong insomnia, balik-balik mataan ni istorya. Sige, nakasabot na ko. Nasakit kang insomnia, di ka makatog. O di ka makatog, tungkol kang magsigag huna-huna sa imong problema. O ang imong problema, ang imong sakit na insomnia. Okay. Sa'yo na. Aron mawala ang imong insomnia na ako ipainom ni mo, ha? Na gani sa dahon na utot-utot. Nani kaduha sa usa ka adlaw. Usag niya, mata ni mo, ang usada yung katog ni mo. Tuman ni mo, ane, dili na doon ka makahinomdom sa imong problema. Ug makatug ka na. Ug una, mawala ang imong insomnia. Maura ni sulbad. Malimot na ka sa imong problema. Dili na ka makahinomdom. Ug makatug ka na. Ug mamaayo ka na sa imong insomnia. Para unsa man ning tambalain ko? Para nas amnesia. Wala, amnesia mo pero... Ang ano man eh? Ha, kuhaan kang, okay na kang. Naayon kasi mong sakit kayo sumya. Kailan naman kayo amnesia? Gambi. Parihas mo sa mananambal, mga wamoy buot, mga wamoy ayot. Recorded by X Thunder Gaming. Wala ko tumara ang tambal nga gihatag sa mananambal. Kaya mo'y mamaayo man to ko sa sakit nga insomnia pero maamnesia masad ko. Pagkaway klaro gyud. Unya. Mando, Hindi. nahibaw ba ka? Ikaw mo'y nakaingon nga nung nasakit ko. Ha? Ang ano ako, gutaon ka? Kundi pa tungod ang imong pagkatalawan, di ko maproblema. Ikaw kuno'y makadungog pero yung mga stress o mga silingan, makatuog ba ka? Ay, ano kung sa'yo istorya nila? Kuno'y yung pagkaputing itlog. Kita rin sila, ha? Ay, binuangan pag hindi mong istorya. Ay, awa taon sa na. Kanang imong pagkatalawan mo na hinungdan. Mo na hinungdan nga gitawagan lang putik itlog. Pulis kut ka. Unyag na mag-away mo kike ka. Pagkauwa mo lang ka o si mo serbisyo ay. Ako pa nimo no, may pagburisahin ka na imong trabaho. May pagmagmanicurista na lang ka. Bayot ko. Pwes, aron dili ka ingno nila nga putik kag itlog, ipakita nila kung unsa ka kaisog gamit ang imong pagkapulis. Gang! Murag sakto akong asawa na. Pulis ko ko. Madlo-kadlong ako. Pakita na ako ang akong pagkapulis. Ipakita na ako ang iso ko. Pasok ko. Iso ko! Iso ko! Pasok na sa... Iso ko! Iso ko! Pwede. Hold up, Hiyamat ra. Kabayon mo dag timing doy. Ay nalagpalag na. Ay nalagpalag. Ambi ni mo yung korelo. Imo pita ka. Huwag na uban mo mga alas. Awa ka may bawa. Kinsa di mo gihold up. Pulis ni. Ano magpulis ka, madlo ko. Gahapon ka ni. Taga-NBI man ganitong ako i-hold up. Ikaw magpulis ka na. Ha? NBA mo gihold up gapon? Ano? Ato ko sa adlaw, Vice Mayor to. Huwag kong sulti. Kabiyat sa din mo. Ambi ng imong mga kwarta o alas. Hasta ni mong relo. Huwag ka nang imong pusil. Pulis mo ka. Ay, yung apil ako po sildo. Kaya di man ako, birno mo ni. Ay, pagbuot ka dili ko may hold upper. Maobri ay. Sorry. Ambi na yun. Ay, saan ako magtunda ka kaldiro, nulis ka. Ano man, buot ka. Sorry. Ambi na yun. Kundi mo mando! Kasayan na lang ko, gang. Hanggaw ka! Hasta imong service pistol, gikuha pa sold upper! Patay ka na ni mando. Eh siguro yung makabayad yung ato! Gang.
Mao ni akong problema kay siguro yung pabayron akong bana atong iyang service pistol. Unya ambot og dili baka ni siya mapreso no. Unsa ang kumantaw ni siya? Uy, unsa may akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tutsi. Ang sa dyan na ito karagadlawa, Goliath. Si Inay Tutsi. Tutsi. Okay, Tutsi ati Pres, ang bana, pulis, pero talawada siyang bana eh. Talawan kaya ati Pres. Ang pulis? Ang pulis nga si Kuan. Talawan kayo. Grabe kayo. Anday mga Away? away-away. Di gyud ay. Iyan lang dihagi ka usa nga gipilyuhan siya ato nagirmitado. Iyang asawa mo yung kaluwas niya. Budalan mo siya asawa. Kuya pan. Doy. Nya di ka usa nga giingan siya asawa. Isog di isog yun. Isog. Dahil ka usa nga dito sa spear kay gatod. Sumbagay itong mga katong mga tigkarga to, kargador. Nya. Nya iyatang dulo natagak mas kuan. Natagak man dito sa dagat. Naka murag gi kaluyan sa si Ate Pres kay mga isog dagko kay itong taong mga kargador. Kung natagak sa dagat, balik siya sa algin sa day. Natagak sila sa dagat. Niya, kuha na rito. Awang siya di sa Coast Guard na. Di na ako. Coast Guard na. Sa kaskara na. Sa Coast Guard na. Kasi Coast Guard mo yung sa inland. Karon ang katapusan, gitulis siya. Duklo na kung tawag siya, tulis siya. Gidawang magkaldero. Doy. No, pag uli niya sa bahay, siya, uli, gano'n na yung mga uning na. Tarapuan ko kika siya. Sayang na ko, day. Undang ako. Undang niya siya. May paymaguan siya, tanod. Kuan ka naman, di curista. Higing na siya manikusan. Luuya po taon. Luuya tawag yung bando eh. Sige na, may lang na, oy, di magkakitag away, di magkakitag ubod. Ikaw naman sa dani gatudlo totske nga talawan na imong bana. Kay iya palabon na tipis. Doy. Pulis iya palabon, pautaon. Di magunaw na gyud. Ang asawa na lang magpulis. Ay Nya paano? magkuha na lang kanang ari na lang sabay ang iyang bana. Oo. Bam, unsay basa na to di abi? Diya sa Bible nga pulis talawan be. Unsay kuan, unsay yang pakuntana diha lang. Pulis talawan. Saom ni niya ang bana. Talawan mo kini. Resign lang ko siya. O yun sila may mo. Ang nadapag yun ay ang service pistol at press. Ay, Ito sa gobyerno. Kabayad ko sila ato. Saom nga. Okay, kuan man na government issued man na siya, di ba? Barato naman ang pistola na may pistola nga barato bam na itag kana mga ibutan na to 22,000 pwede ron niya iyang ko ano pero ang kanang mga original po kana ba na inimim ra nang gipanggamit sa ato mga pulisan kay ato katong mga original gyud nga 1911 katong 45 gyud pistol tag ko ato 70 90 mil so ito si Bro Joel anak kay armas ni Bro Joel Binse diya sa Aqua sa Bien Aqua tulis-tulisan yan din puro to kang armas so ito si Bro Joel ng mga pistola at i-press ka ng mga 1911 bro mga 70 80 no ana no 1911 nga 45 pistol mga ana di ba ha mahal lagi Bambina, dili Ba, na di ba? Di Abi ni mo gulya gulya. lagi. Abi ni mo gulya kung ang tinuod gani siya nga tinuod gyud istorya nga pulisya. Oh, do naman yung mga training nga. Nga kung ano na pulisya nga talawan man. Dili ka pag-training nila basta kontra. Kuan naman to. Actual na nga tinudan na na makatak na. siya Sakto ti mong ingon gulyat nga ang asawa na lang magpulis og mauna kay kadagan ang mahitabo nga hapit siya mahug sa kanang kakuyaw, hapit siya mahug sa kamatayon. Ang asawa man ni karate. Wala gina niya ang bana lang kuno mag sa parlor. Magdumanay kurista. Sa na lang. Guide kamay ha. Matthew 28 verse 18. Miduol si Jesus kanila og niingon. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So, ang kining akong ibasa karon ubot pasabot ni ini nga wa na jud tay laing kadangpan. Kay naarbay gisulti po rin ni Jesus sa lain nga verse nga kung wa ako wala kamoy mahimo. Karon ug ingon tang punga ug sa penultihon pa kay tao ra man ta mao ting talawan siya. Parisay na lang na. Ang asawa mi Sinderlan? Ang asawa mi Sinder? Parisay na lang ang misis. Maunang imong bana nga pulis kung mapay hold up, gida ang kwarta, gida ang alas, gida pang pusil, parisay na lang. Pila ba ka tuig ang serbisyo nimo? Di ba ang pulis gulyat tinuod ba nag-ingon ko maabot no kag 20 years, bala ba tanon pa ka pwede na ka mo resign, pwede na ka mo retire. Kompleto lang benefits. Dili ko sigurado ha. Pila naman sa katuig sa serbisyo, ma'am.
Panalitan na kabutin siya 20 plus, tinuna ko na dungang na kompleto ng benefits 100%. Parisign na lang na. Sa doon lang. Oo. Pero Pamuhay na lang mong manok diha o di bababoy o pumipunta. ang kanang manok, ma'am, pa-practice niya ang pusil-pusil kay permiso na siya. Ayaw atong manok nga iso kayo nga basta ng iro mahadlok na atong pultas pikas. Dita ma'am, kay pananglitan o ingunaan ang kinaiya sa imong bana, wag gyud mahimo, di gyud mo modelanto siyang pagkapulis. May bawa ano niyan siya nga wa day siya nahimo, nga ikaw mo itig karate ug naa say kontra ikita. Di ba bawa na ay kay wa siya imbestigahan sila kada kuan ati presto nganong Bitaw. na ang pulis hold up ang pulis man siya, ang pulis ang daang pusil. Paresay na lang naman, magbaon na. Oh, good. Okay, siya malingon ng motorcycle. Sa iba ko niya siya noon may mapatyan. May kanikat kong hold up siya ate. Plus, kiwa siya dunggaba, wa siya patya. Muna. Oo. Paresay na lang na. O pangitan lang tayong trabaho. Kandili siya makuyawan. Mauro magyapon, wa man siya mahimo. Kay, o matod pa ate sila. Ikaw may kursunada kay, ay maayog ikaw na lang pulis para mo dilanto mo. Oo. Kay, og sa kuan pa, kanang og sa kang anintiban pa, wa na may kaisog, uburay gahi. Wa na mahimo, no? Og mingon ka nga pasigihon nimo na siyang pulis. Unya, simba ko siya mahipatyan. Unsa man ka? Malipay ka ana. Kon ikay pananglitan na ba ate preso pananglitan o kanang dili kompleto pa yung serbisyo dili man sa ka-avail sa mga benefits ate pres. O dili man sa ka-avail. Mas maipag para sa ino na lang nimo kay usap tinuod ba to hasta tong old upper tapos nagtakop sa kaldero yung pospos sa kaldero ang pulis. Kalain sa tanaw no binag ari sa ibutang diri sa publiko ari sa dalawa sa syudad yung traffic sa inanaw daghang mga tao makita niya uy na ang pulis gi-hold up pero tinguwawa di ba o tibang-tibang nga naman, dili na siya ganahan, presay na lang kaysa magkonsumisyon ka na yung bala pirme, ha? Huwag salamat sa magpadagat, itong tuluman nun. Kung ako ang paso, Tihon. RMN